Samtang gihunong usa ang operasyon sa farmers market gumikan sa hulga sa coronavirus disease kun COVID-19, nangita og paagi ang kagamhanan sa Kapitolyo Provincial pinaagi sa Provincial Agriculture Office kun Pagro nga mapadayon kini pinaagi sa Market Facilitation Program. Ang epekto sa COVID-19 wala makababag sa liderato ni Governor Bambi Imano nga padayunon ang paghatod sa serbisyo ug tabangan labi na ngadto sa mga mag-uuma nga apektado ang pagbaligya sa ilang abot. Niadtong adlawng Miyerkules, Oktubre 7 ang buhatan sa Provincial Agriculture, nagpahigayon na usab og market facilitation ngadto sa mga mag-uuma sa lungsod sa Lagunglong, Misamis Oriental. Kini nga programa sa Pagro usa ka alternatibong pamaagi sa buhatan nga matabangan ang mga mag-uuma sa ilang ani, pinaagi sa pagbaligya o paghatag sa libre nga transportasyon sa ilang mga produkto. Dako gi kay among pasalamat labi na kang Governor Bambi nga iyang gipadayon ang pagkuha dinhi sa kanang among mga produkto bisan kung wala na ang farmers market tungod kay nagpadayon pud ang among panginabuhi. So dako gi kay among pagpasalamat sa iya ha. Dili man tiyaw ang gyatubang nga problema karon hatod sa pandemya nga nakaapekto sa matag usa apan makalaom ang katawhan sa lalawigan nga dili muhunong ang Kapitolyo Provincial sa pagpaningkamot nga maalagaran ang katawhan. Ako si Lambo Raymark Simania alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno padayon Pilipino.